I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Ngano di ay ka? Gimingaw ka ni papa ug mama nimo? Hasas imong mga igsuon, ha? Dili kay ka na lang, Ada. Aw, unsa pa man di ay? Uy, ngano man kasi problema, uy. Huy, nilugom ka na magud hinuon diha. Kun sa imong gihilakan, sultihi ko kay tabangan na tog sulpad. Ngano man ka? Grabe ka nakahilak, nay namatay. Simba ko, uy. Aw, wadi Mapa ay. ni mo, uy. Gisayo na lang kag day mamatay da. Nya ni atas layo. Ay nangutana ra gani. Kay kung simba ko doon namang ginamatay, mulihok tayo ta para makapag-ulit tayo ta dito sa bukid. Aliya, sorry sa lain ha, kung bati man, abi na kong makatawa ka, di ay. So, aratas tinuod, be. O sa imong gihilakan, ano ka? Sorry. Basta kay ayaw lang ko tagta. Oversensitive lagi tingali ko kay bisag ka ng mga gagmay nga pangita po nga madara ang tao smile. Ako yung hilakan. Amaw jud ko sa pagka-amaw jud. Ngano mo hilak man jud? Ay, ang iba guding usikan ang luha. Dili yun, labi na sa mga butang nga way hinungtan. Correction. Ingna nga, labi na sa mga tao nga way ayo. Hey! Kinsa na? Si Harvey. Ha? Nagkasugat ang inyong daan ni Harvey? Alaya? Wa. Oh, so how come nga... But I wish mahitabo na. What? Aron makita na ko si ako. Aliyah? Ako ni, uy, ako ni. Oh. Naong siya naman. Hain man siya. Ha? Ayun man. Oh. Dito ka sa Manila, naong siya naman taong ka. Nahibilin, Shit. upan sa imong inahan o igsuon. Dam ko di ako. Damgo. Dinhi siya o gitulisok ko ka. Gingnan ko niya nga, uwak ko na ko'y ayo. Kalimti na. Forget it. Kay damgo raman di ay. Forget it. Dagan po kayo tingali kayo kang gihuna-huna. Bati kayo kang tuba na dagang gihuna-huna. Damgo mo yung kana. Hangtod sa imong damgo gaw. Kapantay ka, gihasol kang Aliyah. Dili ka kay Donid o tanay tabo ni Aliyah karon do. Please. Naruhar ko na yun. May kugaw min sa kado. Sa asa magimayo, ana? Hilom uy. Oo. Ansa man? Kung dili ka gusto nga mo kontak pa ko ni Aliyah. Uhangyo ko nimo, okay? Ansa man? To buy peace, please. Palit kayo isda. Hilom! Oh, Seryoso ko. lagi. Palihog ko ikaw kuno'y sosyo dito, be. Naunsa na siya. But, careful ha. Careful sa tima nga imong buhian. Ayaw paghiskot niya bisan unsa. Since misali ko nimo, motuog yun ko nga magmatngon ka. Aron dili makasabot si Aliyah nga gigamit ka nga access para nga makaabot ang ako pang musta niya. Okay. Don't worry. Leave it to me. Di lagi na ako itugot nga mabuli ka. Pwede mamarayg? Go ahead. Siguro wala nga kaya na ko ikahatag nimo ang gusto nimo ang pangayoon. Kaya ra gyud. Biyaon sa man ha. Imo bang na-realize karon nga naka-like di ka ni Harvey? Ang tinuod nga tubag ang akong gikinahanglan, ha? Tinuod nga tubag. Sayo pregyod kasi imong gihuna-una. Nakasiguro ka? Kung mao, unsa magy'y rason, nga nahisgutan man nimo siya, naingon pa gani ka nga, wish gyud nimo nga magkatagbo pag-usab ang inyong mga dan. Unya, maingon ka pa gyud nga mao'y gusto nimo nga mahitabo kay imong pangitaon ang imong kaugalingon.
Tayong pawa ko'y nasabtan anang linyaha aliya ay. Unsa ko nibuti may pasabot adto? Pwedeng dili ni mo himuong tanghaga? Need ko sa tinuod nga meaning ato. Atangin na lang unya ang sumpay ato. Lo? Atangan, gyud? Ay, tawag. Hello, Hi, Aliyah. Kumusta mo diha? Kuya Glenn? Oh, paggawin gihapon. Udog kay kinaayo na. Okay lang. Yes, dear. This is Kuya Glenn. Kumusta naman mo si Ada? Kumusta mo sa Ada? Pili mo, guol kay ko nga naglakaw mi. Nakalakaw mi nga. Wag yun tao may makapanamilit ninyo. Ay, usaon nga tawag sa kanungdanan man. Call of duty lagi. Nanawag ang usa sa miyembro sa team kay dunay emergency. Maong, di ba anong kang daddy ninyo? Di gina maglangan sa paglihok kung dunay ingon ana unya nga kanang concern ba? Automatic man na sa lihok man na sa dayon. Kay usa sa iyang mga sakop, tawag man, emergency man. Nadali siya mi-decide nga mularga dayon mi aron masusi ang problema. Karon gani ako siyang gipapahuway kay luyas boy da. Tungod kay wa gi siya to gabi. Mao pa. Oh yes. Pero, okay naman ka mo diha. Oh yes, we're good. Mong relax lang sa mo diha ha. O niya pawisan ki pagkawaki ka da. Totoo na yung paggawa. Malaki. Good luck sa imong pag-atubang unya sa bagong yugto sa imong kinabuhi, ha? Uban unya sa mahimo mong mga patience. Ang mantay ka na, pasyente ba? Wala, be safe always for us, okay? Yes, I will. Paggaw gida. Ay kabala ka. Buhato na ko ang tanan para matuman gyud ang akong gisaad nila. Nga kalampusan gyud ang akong isukli sa ilang mga sakripisyo. Aron mahimo kong ingon ini karon. Dili gyud nako sila pakyason. Oh, good. Pero, usahay, naarabay mga bugat nga problema. Nga dili na to malikayan. Kunadlo ka nga mo anay makapungkan ako. Ang mga bugat nga trials ko ya. Ingnan ta ka nga relax lang gyud. Kay dili na ko itugot nga maguba ang akong panghuna-una. Kay kinabuhi ba sa mga tao ang akong kuptan. Dili ko musugot nga makasaha ko sa akong pagkamananambal. Tungod lang kay wa ko makafocus sa akong profession. Dili pa gyapon ako kalimtan ang puho nga mag-amping aron dili maguba ang akong pangan. Oh, bisamot kataas ang akong pag-ila sa iyang pagkatao. And I love her more for that. Forgive me, Lord. Kaya dili kita ko mahimong wadon sa kong kasing-kasing si Aliyah. I really love her. Sa unang adlaw pa lang nga nakita na ko siya. Gibuhat na ko ang tanan aron nga matagan og katumanan ang iyang mga damko. Ay, Nakasaba ko gaw. Sa ba kung makatuon ko sa pagmahal sa tinuod yun sa usa ka babae nga mas maisip gani nga akong anak. OCN. Ano man? Of course na. Oh, Seryoso ko, gaw. Mahimo siguro, gaw, nga suwayan magsumbong sa usa ka pari, gaw. Pari ba? Kung mayroong gani siya nga sayop na, wrong na siya. Basta sayop wrong, yun na. Di naging kumutuo sa parehas nila, gaw. Kay sila baya mismo, mahimo siyang may gugma sa tili angay nila. Dili ba? Kabantay ka na? salamat sa pagpaluag sa akong dughan gaw ha. Oo. Wa gitay biyay ha. Ayaw gi ko biyay. Ay, dili, uy. Promise na ko na, gaw. Bisag, maminyo na ka. Para ko si mong tapad, gaw. Matupag yung kunyon do, ha? Sa mahimo ni mong asawa, anak pa yung gusto nga. Ana, makiltiin ta nagi ka ana. Ang sikiltin. Makulatahan. At kabuan nga, uy. Ana ba? Nakikiltin. Bahala mo problema. Ikaw manggod. Bahala mo problema. Ikatawa lang yun, ha? Bahala ingon. Inon kag buang, gaw. Katawa. Ay! Miss, I'm... Oh, Harvey? Aliyah? Sorry. No. Ako nagdanyag. O nga ako kung lismagan.
Saan? Dito mo sila yung sada ako, Bran. Oh, sorry kaya. Sa pan? Nasakitan ka? Wala naman. Sige, excuse me. Kagwapa niya. Bisa mo tiyo naging kagwapa ka. Hindi siya sa Manila. Kung susundan, kinahanglan ako may bawaan kung ayun siya ka.